Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Inimpo somos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kita mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan. Sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y pa na makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Lunes, pizza 30 na. Nining buwan karon sa Disyembre tuig 2024. Straight to the point. Atong gisaulog karon mahigala ang Rizal Day. Karon mahigala ang ato mahigala ang commemorate inday ken no pag-commemorate sa kamatayon ni Dr. Jose Rizal mga higala. Ning firing squad siya mga kagalaan didto sa Lunita. Ato ning tagad pagtagad mahigala kay Pilipinas kanadto panahon sa Espanya mga kagalaan. Dunay death penalty og ang death penalty kanadto firing squad si Dr. Jose Rizal mahigala didto sa Lunita mga kagalaan gi firing squad og unya tungod mga higala sa iyang wa sa mahadlok sa mga pasangil sa gobyerno sa Espanya. Mihangyo siya nga mo atubang siya sa mupusil niya. Dili sa magtalikod-talikod, Gusto siya mo atubang. Apan wa mo sugot mahigala ang gobyerno, sa Espanya ug inguman ang Guardia Civil nga mo atubang si Rizal. So gipatalikod mga kaigala na pan sa diha nga hatag na sa command. Ang Guardia Civil kalit gyud kini indekin nga miatubang. Kay gusto niya mahigala nga ipakita nga wa siya mahadlok. O gusto niya mga higala nga dunay dignidad gyud ang iyang kamatayon, ang dugo nga giula mga higala alang sa nasod. Straight to the point. Ang atong national hero nga si Dr. Jose Rizal gi-firing squad dito mahigala sa Lunita. Karong adlaw mga higala mo nga atong pagsaulog. Og karong adlaw sab mao mga higala ang paghimo na pag-signing na sa 2025 national budget sa Pilipinas mga sukit tigpabinaw hinaot unta. Hinaot unta mga higala nga dunay mga portions dito sa budget nga gi-modify ni Presidente Bongbong Marcos o baka iya mga higalang ibito kay porbida. Kung i-approve mga higala in toto ang tibok budget, dako kini nga pagbudhi sa katawhang Pilipinon o dako kini mga higala nga insulto o sama mga kaigalaan nga porbida. Taliman ka mga kaigalaan na number 1 ang PhilHealth mga sukid di babinaw nga zero subsidy nga unta giingon mahigala sa konstitusyon nga tagaan gyud o prioridad ang health sa katawhan. Apan zero subsidy sa PhilHealth. Ikaduha mga sukid di babinaw education nga gibutyag mga higala sa 1987 Constitution nga tagaan og prioridad. Apan giibanan pa mga higala. Inautot nga klaruhon ni mga higala karon og mupirmas BBM atol sa Rizal Day. Og unya mga higala ang modernization program sa Armed Forces of the Philippines nga bisan pa man dunay problema sa West Philippine Sea giibanan sab mga hisukid ti paminaw. Ang budget mahigala nga gitubuan ang DPWH nga niabot na mahigala sa 1.1 trillion. Ang Department of Public Works and Highways, ikaduha ang Senado ug ang iyon sa mga Kongreso nagipun-an mahigala og budget labaw sa tanan ang budget nga tuwa sa akap nga miabot og 26 bilyones ka pesos nga tuwa sa akap. Straight to the point. Karong buntaga tagan-tanig pagtagad kay ano maluso kini nga budget. Mismo mga higala ang igsuon sa presidente nga si Amy Marcos. Ibutyag mga higala nga kini usa ka bad budget. Dautan ko no nga budget. Ato ning hatagag pagtagad mga sukit ti paminaw gumikan kay kinahanglan gyud, no? Kinahanglan mga higala
sa atong history sa Pilipinas. Unang higayon nga dunay Congress mga kaigalaan nga daghan ang gipang-contempt, daghan mga higala ang gipang-priso sa kunuhay in aid of legislation. Daghan na nga priso. Pero unang higayon sab nga wa magkadimao ang budget. Straight to the point. Labihan mga higala ka questionable karon butaga tagan tanig pagtagad. Nga unta ayohon mahigala ni BBM kini mga higala nga sa may dunay final say ani kaysa man mahigala may mupirma aron mahimo ng balaod, mahimo ng General Appropriations Act. Sa pagkaroon mahigala gitawag nag General Appropriations Bill. Bill pa ha, pat mapirmahan na sa presidente Act. Mahimo na siyang balaod mga sukid tigpaminaw. Ang pagpirma karong adlaw og doon na gani mahigala mga kausaban, hinaot pa unta. At least medyo bita-bita na lang tanaw na to mahigala ha unsa pag unsay kalaki ni BBM. Kay wa gani kausaban daw sama lamang. Sama mga higalang firing squad ubalik si Rizal. Straight to the point. Karong buntaga tagan tani pagtagad ang pag-firing squad ubalik ni Rizal. Straight to the point. Gumikan mga higala sa budget nga wa magkadimao nga nasakripisyo ang katawhang Pilipinhon. Straight to the point. Ang tanig pagtagad do buntagas tuban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Og unya ang atong pagpadayon sab sa isgutanan labot sa impeachment kay dunay gyud mga sektor nga nagplano nga nigbalik mahigala sa Kongreso sa January 13 nga madali-dali gyud nga mapasaka ang impeachment batok mahigala ni Vice President Sara Duterte. Straight to the Kini point. og uban pang mga isgutanan inyong mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. O ganita mga higalas to mga isgutanan karong buntaga mga kaigsunan. Ato ning tagag pagtagad mga higala kay bay-ubay nito mga issues karon. Mga suking tigpaminaw. Ay sulot na kunog itom nga sinina ron kasamang kay kining Rizalde man ron no. Unya kini ang agi mga higalag pag sa ulog sa Rizalde nga ato mga higalang gitamod ba luksa ta kay labi na karon di maayo pagpirma ning budget. Ato lang ni agi katawa mga sukid tigpaminaw ha. Kay mismo mahigalang igsuon sa presidente si Amy Marcos miingon mga higala bida bad budget kini. Ang uban mahigala miingon corrupt budget kini. Ato ning tagag pagtagad unya sa pikas bahin pod ang uban pod mga higala na maguna sa ug wa ko masayop na sa 48 laws of power nakin. Kabasa ba ka ng 48 laws of power day? Nga kanang imong kontra kung kontra nimo i-crash na lang gina kay dili maalang-alang na delikado kayo mubaos na o maalang-alang. Mo ni karon nga kining ubang mga congressmen ila namang nasugdan mahigala si Sara Duterte Carpio nga ila nang irok. Nya medyo gahi man di mamadag irok mga higala. Ang uban gusto na lang yun nga tiwasan na lang yun na to ni kay delikado man og dili ni tiwasan makabaos ni unya ini 2028 sa may mahitabo. Sama panalitan aning Congressman Ace Balbers unsa man niya paglusot na karon og niadtong napas Duterte ingon siya nga atong suportaran ang war on drugs. Kinis Duterte maayo ni. In fact gusto ko nga i-extend pa ang iyang termino. Karon wa naman Duterte sa Malacanang, Marcos Maynaa ingon siya angay pasakaan ni kasos Duterte. Nanog mo daog Sara in 2028. Saon man na ki? Sa man paglusot na karon po ni Balbers. Moingon na po niya Duterte gyud ta kay taga Mindanao man ta. So kadtong ubang mga congressmen nagtan-aw sila nga bida ato naman nasugdan ni mura ba nagkanang tiwasontan lang ni nasugdan naman. Wanang dunay movement ron nga ilag yun nga pirmahan mahigala ang impeachment. Nga ipugos ta lang yun nga ma-impeach yun Sara inig abot sa January 13 i-impeach ta lang yun wa naman talisod man. Kay mura man kung kaan ang kalakiha ba og nagtion og pusil ba kay. Imong gitiunan ang tawag pusil. Kanang tawhana nga imong gitiunan dunay pusil na alkanse lang sa kabunot ba. Wa kabunot nya ikaw nakauna kay tion ka. Unya nagpakiluoy ni tawhana or wa mapakiluoy nya ayaw lang ko na. Wa gyud kay abusado kay kamay nakauna na. Gikablit gyud nimo pagkablit ron wa man mo buto kay wa man day mga higalay pagka imo gyud gikablit wa mo buto. Kay di ito medyo ang bala ba kay unsa hinungdan nga nung wa mabuto daotan makang bala na may na nga mukagar sipyat karon sa may buhaton ron sa
imong gitiunan nga imong yung gikablit ra ba? Wa babae. Di man po ka makaingon na kay komedya ra tong ako. Wa babae. Kanaron mo bawas mo yaron. Ay gipusil gyud ko nimo no. Wa lang magsilbi. Ha? Imo mo gyud gipusil pero wa lang makuan. Ha? Ikagar lang. Ya usama ron. Ya kanel ba Sara may gila tan-aw ko Sara medyo malditahon na ba sa gyud? Kani tan-aw na ko kining batasan Sara Duterte Carpio dili parehag batasan ni Mayor Sok Fernandez. Kana si Mayor Sok Fernandez. Nidagan mas Mayor Sok ron day. Dagan bag konsehal si Mayor Sok karon. Sa Talisay no. Murag nidagan si Mayor Sok tanawa ko no. Kana si Mayor Sok Fernandez may paubsano ng tawhana. Bisan pa nag-imo ng kuan kay usap pud na nga sobraan kabuutan ba. Yo, may nampuon magos Ginoo ni. Nya usahay tungod sa kabuutan nimo abusaran pud ka usahay. Pero konsehal lang ang ngayan ni Mayor Sok mo na nga ako anay kung nidagan na si Mayor Sok ron mobuta lagi ko ani. Kay may tao ni dugay ni wa man ni kuan mayor ni Talisay. Nya paghuman kini karon di man na siya magkuan gud tan-aw niya nga kuan konsehal na lang nana no. Oh, kana Sok bisa pag imo nang mura ng tao mahigala ba nga bisag gitamakan nimo ta okay lang gyapon siya nana. Pero kani Sara Duterte Carpio mahigala imo ning tamakan mubaos ni. Mo nang mingon na mga congressmen uban wa na magilain mga higalang way. Kay imong i-impeach ang presidente tulo na karon ka impeachment complaints kanang tulo ka impeachment complaints tungod sa tight timeline. Tungod sa kahagipot gayod sa oras. Di na gina magsilbi kung iagi ka na og regular nga kinini ang investigation para ma-impeach mahigala ang Vice President. Ang pag-impeach mga higala sa Vice President, ang labing shortcut yun, magkuha og 1/3 votes. Muna labing shortcut karon aron ma-impeach siya. But ang another question, kung ma-convict ba? Straight to the point. O ma-convict ba mo na ilaing question? Aron ma-impeach yun, but pasabot nga dito sa lower house ka ng masaka ang articles of impeachment nga to sa Senate, ang pinaka-shortest nga pamaagi, mukha gyud sa 1/3 votes karon naghinunghungay ang mga congressmen. Nga nasugdan ta naman ni, mubawas man ni Sara. Ang maayo gyud aning Sara panalitan karon sugdan naman nga ma-impeach gyud kay nagka-impeach gyud, maasaka sa Senate, ilan na ng problema sa Senate ug konbiktuhon pa gyud ba sa ang ato nihimo ta sa atong kuan gyud. Mao man naghihimo sa mga akbayan o bakabayan black nga di wa sa papugong. Bisa pag moingon si Marcos day nga ayaw niya gidayon og impeach, di man papugong ang akbayan hasta makabayan. Di naipit ang ubang congressman hinoon. Straight to the point. Naipit sila mga higala. Di man papugong. Ukuan man gyud sila. Mo pasaka man gyud. Ngano man kay kung pananglitan mga higala og i-impeach gyud unya ikonbikto gyud si Sara. Bahala na gamay na nag-oras konbiktohon na gyud. Hindi ka konbikto mga sukid dig paminaw, removal from office unya pagkapinan po dito nga perpetual disqualification from government service. Straight to the point. Kung mabutang mga higala ang perpetual disqualification from government service, di na makadagan si Sara sa 2028. So kung di na makadagan, wala na tayo kontra. Straight to the point. Mo ni ang ultimate na purpose. Impeachment gyud. Ato ganing impeach na lang kay lisod man. Nasugdan ta naman ni. Mubawas na ba ni? Na ato na lang gining kulatahon nga kanang dugmok gyud nga di na gyud makabangon. Ano mga higala ikuan sinyasi lang ko dahil kung sa gusto sa netizen o mapadayon ba ko sa kung diskusyon ani or mag-viral ta. Naaraman ta, kompleto naman ta sa viral, no? Naaraman ta ng kuan? So, isulti lang ko kung unsay gusto sa mga netizen. Unsa man, gusto mo nga mag-play kog virals din? Naaraman ta. Reports na ta, kompleto ta. Virals na apod, no? Pero, og maingon mo nga, mag-discuss tag padayon usa, nya na ng virals, pwede po gihapon ra. Pailin-ilin man lang ning ato, okay? So, unsa man dayon sa may sultis netizen, ipadayon na akong diskusyon. Mo na mga higala nga, kung ipadayon gyud ang impeachment, tuyo sa impeachment, removal from office, number 2,
pwedeng butangan dito sa mga judges, kay kini mga senator, mga judges, o perpetual disqualification from government service. Once mabutang na, di na kadagan sara sa 2028. Sawa na, okay na, sumapatas ang playing field. So medyo okay na, panalitan si Martin Mudagan, okay. O doon na po'y kandidato ron ang taga LP mga higala, Mudagan, at least mapatas, kasi pagkakaroon ko, dili ni mo mapindown sara, ligon kayo, kisa may kontlang sara ron. Bisag eleksyonon karon dayon mudaog man na. Parang ka lang pag-istorya ha. Nya kaning iyang kakusog karon ug magpadayon sa 2028. Wa man ta kakita pagkuan kay Stulfo murag tan-aw murag makasukol-sukol Stulfo sa rating. Boyno kung si Tulfo mo taas ang rating mapugo sa Malacañang nga kanila itong suportaran kay lisod man. Ug way kandidato may kala Malacañang hunahuna mga ayay disgas sige ta ning kalakihang sara. So kung ato ning mapindown karon, i-impeach na ginabalagawa na oras pa ning kamutan talang gyud nga kunya total numbers game ra man eh. Kung makakuha sa numbers number diha sa Senate, i-impeach na gina niya pag impeach, butangan removal from office, butangan og disqualification, perpetual disqualification from government service. So di na kadagan. Mo ni atong tuyo, no? Mapatas na ang playing field in 2028. At least dili kayo kon ba? Karon magud sa kaon kay kung naasara sa 2028 unya kining atmosphere karon day. Ang atmosphere karon mo ni magpaday sa 2028 way makabanggang sara. Pero di sa kadagan, ade mo idyo mapatas-patas mahigala pwede na makakuan ang uban. Mao man ni nakakuan gud imong tan-awon mga higala ang kuan. Yapon si Attorney Salvador Panilo ingon pod niya di na gyud gani kadagan si Sara da. Ang among kandidato si Ruben Padilla na lang gyud. Di nang react pod ang uban mingon niya sige na lang untay mahimo. Ang uban mingon niya di mi oy. Si Ruben Padilla pod tisal po siya mo nagiganahan. Ingon sa Panilo, wa na may laing strategy kung di na gyud makadagan sa Inday Sara sa 2028, ang among ilusad nga kandidato na lang si Ruben Padilla. Tisal-tisal po Ruben Padilla giganahan sa Ato din klarohon mga sukid tig paminaoy. Tisal-tisal po Ruben Padilla nagtuo sa mahigalag kuan. Mama ni consequence karon. Pero lalisuno ng dako because adtong panahon mahigala ni Chief Justice Corona, ang ilang silot removal from office lang, wa nila butangi og perpetual disqualification from public service. So kung si Sara medyo kuan gyud lahi gyud kay ang unang impeachment wa man ninyo butangi disqualification, perpetual disqualification ya kang Sara butangan ninyo. Unfair na pero politika man gyud mga higala lagi. Pagkabantay mo, bisa pag mga ordinansa ipasal niya, bisa pag resolution ipasal niya, ma-outnumbered yun mo kontra, wag gidaganan. Ang importante na gano'n nga makakuha number sa Senate, maurag importante. Kay once makakuha number sa Senate, kumbati na yun. Kay total, politika man yung tanan. Muna dakong question mga sukit ipabinaw, kay kini mga higalang, mga makabayan black, wag mag-isla mapapugong. Ingon sa BBM, ayun lang niyo impeach. Nya karon kay ang makabayan o ang akbayan, napay ikatulo ngini file man gyud unsa man ni mo di gitagaan nila trabaho ang mga congressmen maipit man sa sila og musain sila makakuha 1/3 votes moingon sila nga ni supak mong BBM kay mingon bas BBM nga ayaw nanog di po sila musain moingon po mga tao o ingon mo nga si Sara kurap man di man mo pirmaan ang impeachment ka kurap man ka ha. Medyo naipit ko ng mga congressmen Unsa may kasultis mga tao, ingon mo, kurap, inyo bitang imbisigaran, grabe hindi ka mong ipang-priso, kay kurap niya, kanon di mo pirma. Sumurag na apikis sila. Ang uban na ginunghungay na nga pirmahan, tan lang ni, itangtang tan lang yun eh. Unya, dayon, perpetual disqualification from government service. Mo lang yun ay mahitabo, no? Atong tiwas o giskot karon to taon. Humalamang sa pipila ka pahinomdom. Straight to the Now, point. atong balikan, kinigog karon mahigalang kumbati ron sa politikanhong problema sa atong nasod. Doon na mo guni, at the very least tulo ka grupo. Mo na prangka-prangkang pagka-istorya kay. At the very least tulo ka grupo dahil grupo mahigalang BBM, dapoy grupong Duterte, sila ginagbangga niya. Pero dapong po grupo sa mga LP. Katong LP yellow matusunan niya nagpink sila. Mo nangan na dilawan, pinklawan. Doon na ginaghilom-hilom sa dilang grupo. So magtanaw ni magab kumbati ni kang Duterte kang Marcos dapon sila mahigala. So kinini ang di malikayan nga dunay inigingon sa Marcos nga di nato padayon ng impeachment.
ni Sara, sila may nagkakontra mahigala, pero di kalikan nga doon di maminaw, gyud kay di naman po'y may man, igi mo makamad ng tanan di man. So karon ang akbayan, o ang makabayan black, ko magyud minaw, pag ingon pa mahigala, unagot tong text ni Marcos day. Nagduda gani ko nga pagtanaw na may text ng presidente kuntahay. Milik na kuntahay nga, ingon nga, ay nang ipadayon ang impeachment. Ilagi pa sa kagkaso dayon, kay tanaw na uban congressman, di naman mo, lahi man ng krusada ng ubang congressman, kining krusada ining akbayan, kining mga makabayan black, lahi ng ila. Lahi ng ilang krusada, nya kining krusada sa uban. Ang congressman, sunod-sunod lang na kung sa sultis Malacanang, o kita. Wa magpapugong ang akbayan, ang makabayan black, o lakip tong ikatulo mahigala ni file gyud. So karon problema ang dako ni ron. Kay wa man sa lahi man tumingon nga ay na lang murag ay na lang mo pasakag impeachment ni ko no katong message ni Marcos. Nya gi-confirm po Marcos pangutana sa media mura tog drama lang ba? Mura tog tinuod ba ka na nga na message niya ni leak or gipalik-lik lang? Ang problema ron di man maminaw tanang congressman. Kadtong iyang mga congressman to mga district congressman dali ra tong istoryahon. Kay inyo imo to inumuro to ikaman lang to sa Malacanang nga inig Malacanang nga i-impeach Sara, impeachment to na yun. Pag yun niya ayaw, di pod, okay na pod. Kini ang akbayan o makabayan, lahi man ang prinsipyo sa sila. Dahil bahala mo, di mo impeach mo sa kami, ipadayo na mo ni amo pag-impeach. Dahil karon maipit ang mga congressmen. Nga naman, trabahoon magin nila ni, kay na may complaint. Doon ay complaints, tulogo na, angang man og ilang piyungan na ron. So naa karon sa Secretary General, inipasa na nga to sa Speaker, ngadto Martin Romualdez, iduso na sa Committee on Justice. Mao ginay procedure. Di man na pwede may galag ang mampug ilingkuran na ng Martin, So iduso na sa Committee on Justice, aksyonan gina. Otherwise may galang ma-question ang Congress sa mo nga gitagaan mo trabaho, di mo trabaho. Straight to the point. But kung anaon pagpamaagi gyud ang regular way, mura man sa regular preliminary investigation o sa fiscal pa ni, malangan nagwa nay oras gyud. Wa nay oras. Kay imo pa man patubagon Sara. Tagaan mo og 10 days, within 10 days mutubag ka niya. Sara mahigalay butang ta ngadto pud mutubag sa ika-10th day. Di masamot og kalangan, mao ba ni kasagaran mahigala bisag kini mga abogado, naman mga higalay mga na may mga snappy kayo, ingon tagaag 10 days to answer. Ang uban paspas kay answer, ika-second day answer na dayon, ika-third day ana. Ang uban mahigala snappy kayo, answer. Ang uban pod adto na mo answer mahigala sa ika napuog adlaw na gyud nga mao po i-answer. Kay tungod po daghang kaso ba, ang uban pod lain-laing rason daghang kaso, ang uban pod medyo kapoy pa kayo gitrabaho kung first day pa. Ang uban sa strategy sana nga adto na mga higala mo answer sa katapusang adlaw buahan pag laygay mga sukit di paminaw patch strategy. Unya karon di na gyud na time og imong inon mahigala nga mo agita sa regular wa na time. So ang labing shortest way ani nga imog yung kwaon ang 1/3 votes. Karon ang mga congressmen gipapirma na sila. Unsao man naron, kumupirma nabutang og bibingka ang mga congressmen karon ndeken. Kumupirma ka, wa ka maminaw ni BBM. Ingon mo sa BBM ayaw na lang. Kana kung tinuod to ha. Nanog di po ka mo pirma, moingon po mga tao, ingon mo, inyo bitang investigar. Kana inyong investigation, wa day mamutuo sa inyong investigasyon nga kagalingon. Diha sa Quadcom, diha sa Committee on Good Government day. Nga ingon nga Sara, korap mo ni mo na. Nya, kamo may nag-imbestigar. Kamo may nag-imbestigar na. Duha man ay ka-komitiba. Ang Quad Committee, Quad na upat ka komitiba nag-usa sila. Munang Quad. Unya diha pay Committee on Good Government and Public Accountability. Yan ingon man mo nga si Sara, ano malusok kayo, kurap man ka ng iyang confidential funds. Nya di mo pirmaan eh. Sa tupawa mo mutuo sa inyong kagulingong investigasyon. Straight to the point. So butang bibingka ang mga congressmen ronday. Og mo pirma sila, yay supak tang Marcos. Og di mo pirma, mayon pon nga mauutos mga tao ani. Nahinahikan tanan ba ni daghan na ba tagi papriso niya dito at mutuos tong kagulingong investigasyon. O sa pagkasulti pas pagkakaroon nga mga sultian na kasamang kay Attorney Jan Kagulada, good morning damingon niya ayay. Murag semi-ipit ay ning kalakiya, semi-ipit. So ipasaka gina niya by January 13, ipugos gyud
ipugos ko impeach si Sara. Ang pag-impeach kung dunay ka man sa Malacanang, actually dali ra kayo. Kanang 1/3 dali ra kayo na. Kana kung doon na sakto tong gingon ni Congressman Nel Tupas sa kong interview dire. Duha man gyud kabutang importante. Number 1, dunay support sa presidente. Number 2, dunay support sa mga tao. Kay bisa pag dunay support sa presidente, ang mga tao mosupak. Kana mga judges nga senators mahigala tan-aw masanag asa dapit ang pulso sa katawhan. Straight to the point. Muna ay problema ron. So kining kang BBM magod. Kining sulti ni BBM iyang gitext dito kuno sa lower house ayaw na lag ipadayon ng impeachment. Kay napay mga importante nga mga butang nga angay pagtagad. At least tulo ka butang ang akong analysis ana. Analysis to ha. Number 1, pwedeng sincere si BBM. Pwedeng sincere siya. Number 2, pwedeng atik ra. O sa kanta pa to kay, pero atik ra. At ang agi katawa mga sugid tigpaminaw, purya-buyag na itong tingog nga, more or less na mga sugid tigpaminaw. Mahimo man ang atik ra, pwedeng atik ra, aron nga, siya mga kagalaan, way labot, tunuhay, independent mo. Pirma ganing mo din ha, inyo yung ipa-impeach Sara, basta wako'y labot. Ha? Hinaw ba hinaw? Magpunsi Pilato ba hinaw? Or, pwede sad niya, aron nga, kuan gyud ka ng independent yun ang branches of government. Lahi ang executive department, lahi pod ang galaw sa legislative department. Pwede. No? So una, number 1, alita sa sincere. Pwede mang sincere si Marcos. Kay tinuod mahigala, bisag ako, maingon ko mga kagalan, ako bitaw mismo, tinuoray lang, sincero ko kung pag-ingon niya, ay na lang i-impeach na kay kanang makadaot na itong ekonomiya actually day, ni impeachment day, ma-affected ang atong stability itong kwarta, kay nakagubot man ang usa ka nasod. Muna nga main ko, gawas nga, tulo ka butang. Wa na'y oras, wa numero po sa Senate, ang grounds mga higala, luag, plus ang ekonomiya madaot ba. So, para nako, sincere kumin ko, ay nalang na niyo padayon ng impeachment, oy, tinuoray lang. So, pwede ka ng Marcos mo po na iyang huna-huna. Pero ako po, sincere sa kumingon niya, ipadayon na po na ninyo kung mo inyong gusto, kay, kada pa hinoy natin diskasyon kada adlaw. Alegria itong programa kada adlaw kay natay hisgut-hisgutan, natay kulo-kubilduhan na tanaw-tanaw tang mahigala sa impeachment, kapi-kapihan na to sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Sige, ala okay, ha? Pero kana, number 1, pwedeng sincero si Marcos. Sincero siya tungod kay napay daghang butang nga angay tagag-pagtagad o posible pod naka-realize siya nga bitaw no di ra bagyo kumuda og gugwa pa ni Sara. Straight to the point. Kay nagbangga baya si Marcos og si Lini Robredo mahigala pilde baya si Marcos. Kana prangka-prangka lang pag-istorya. Og ngani kini Sara gud pod mga sukit tig paminaw, mabitaw na nga daghang po miingon niya unsa po ni Sara inay kay mo ipadaganog presidente 2022 wa man sad siya. Ha? Mo na nga mga tao mahigala murag actually doon na iba nga sukong Sara. Kay ngano man si Digong mahigala medyo na sakitan si Digong sa desisyon Sara medyo gahi ka ha. Pero karon manghigala murag nilumoy si Sara, nagpaduol na siyang paparon. Nakarealize siguro siya nga murag sayop siya pagpaduol ni Gloria. Ang iya day amahan mo oy di ara day ang mga tao ni loyal kang former President Rodrigo Duterte mas daghan og loyal kang Duterte kay kang Gloria. Amot giunsa pag-analisar mahigalang Sara. Lang gi-convince si Sara nga mudagan Vice President ni BBM. So pwede nakarealize BBM sincero yung realization nga di tala na i-impeach oy. Ikatulo, sincero yung realization nga sa tanang presidente sa Pilipinas, si Duterte rin nakapalubong sa ilang amahan nga si Marcos dito sa libingan ng mga bayani. Straight to the point. So pwedeng sincero siya nga, ayaw na lang i-impeach. Pwedeng sincero. Pero pwede pong dili. Pwede pong mahigala pagtanaw ang BBM dito, mura magutay numero sa Senado. O ato ning i-impeach dire sa lower house. Maglisod tag convict. Kay wa man ta, mismo gani si Amy Marcos, di man mo mabasa mahigala, kay posible man gani si Amy og dili mo butan nag-impeach si Sara. Kay medyo si Amy og si Lisa Aranita, asawang Bongbong, murag doon na kuno'y problema sad. Og si Amy mahigala og si Martin Romualdez, utlosan doon na kakulian. So ang problema na, mismo si Amy, dili mo butar nga i-impeach si Sara, problemang dako na. Sa iniphanay dito sa Senate, problema na. So tanaw ang Bongbong nga murag, di man ta kakuhag numero sa Senate, pag tanaw dili kaya kay pwede man na nga ni take siya dito sa Congress nga ailan niyo ipadayon impeachment. Mura gano'y hero siya pero tinuray lang sa tinuray lang kay nga di ailan ipadayon kay di kita kadaog.
Parihara ba na ba nga dunay usa ka tawo nga nanghagit sumbagay. Hitabo bitan to sa amo. Kuan ko to iya mura bag kahambagiroon nga may kuan ba. Di nagmotor nga tao nga nagmotor ka ng sakyanan mo DT bitaw nga medyo kuan sa to saba to iyang motor sad. Anak ba? Gisinggitan niya kay ugab. Hoy, balik! Anak gianaan niya ba? Balik! Subagay anak. Ni balik bitaw na kay. Tiro bitaw na hitabo sa mo kanang bitaw maghit-hagit ka, naghagit ka. Buno na anak. Ayaw nang inanang maghagit-hagit ka kay namang gyud mga hadlok. Labi na ko nag-amok na kaniya nga. Ha, buno na. Mga hadlok nang uban ang kuyaw anak ko dunay mo palit uban. Nay mo gyud mga tao sa nga medyo kon pud ba? Kay bawo ka nga nanghagit og buno niya ikaw pud. Kung ikaw tarong sa kanya ba, sagdilan na siya, sagdilan na. Namay uban na mahagit pud niya. Unsay mo gusto buno, sa to buno. Daghan may pud na nitabo. Katulad sa amo nga, nagsakay motor na, dakong tao na ba yun niya? Sugdagan. Iya mang giinan niya, huy, balik! Sumbagay, na! Nanibalik, bitaw hinoon. Pabalik pa kay, naog yun na, dakong tao man kay. Nakakargo pants kay, military na itong tawhana. Kaya kanto sa mo gano'n na 356 PC company, ka na bang PC God Philippine Constabulary? Ha? Ibalik. Pagtanaw, pagbarog na kay kanang naog bitas motor, nga, matay dako man na yung tawhana, dako magbarog na ha? Medyo na alaganin siya Sa to, sa subagay? Mura siya na kayo, adili, ato ba nga, ang ato, magkamigo, taba? ang atugod nga magkayusa, taba? O di gini, nangutano, ang ako ba nga mangutano ako asa ka nagpahimo ni Mtabutso nga kusubo, andar. Kanang imong masugdan bitaw hagit-hagit unya nito tan-aw nimo gahi na. Kawaday ka kay. Testing the water to gahi man gyud, ha? Mo na tabo mahigala pwede po nga BBM tan-aw niya impit sa. Naman gitoy blessing ni BBM dai pagsugod pa lang. Di man na mahimong wa. Katong quadcom asa man tumugara to mga congressman mahigala kuan. Tan-aw gahi gyud, gahi. Nya wa tay number sinit ingon lang ay nalay padayon. Pag tinuod na to kay medyo alanganin ta. Pero pwede sad mga higala nga atik ra na. Ngayon ayaw ipadayon pero dunay sikreto nga command na kanya ipadayon. So ang bantayanan ana inigbalik yun sa January 13 kay pwede man nga aylan niyo ipadayon. So sa ato pa way labot ang presidente kunuhay independent ang Congress nga mulihok. Ha? Sa ato pa kananaang dili mo under the command sa president. Way labot sa BBM para pud nga makapanghinaw siya nga wa labot aning tanan. Kay na may mga politiko ba daghan ba na nga ang isulti sa usa ka politiko lahi pero ang himuon lahi. Kabantay ka may lang matubang-atubang Maayo dagwan ang itsura may galas naong murag okay kayo pero ang buhaton lahi. So pwede sada nga mayos BBM ayaw lang na niyo gipadayong impeachment pero lahi na ito nga sekreto dito kay nga sige tiwasin na ninyo dia. So pabuton ko ni sa January 13 kay crucial man kayo mga kaigalaan o makuha ang 1/3 votes wa na impeach diri sa lower house. Ang problema na lang Senate kung makonvict ba. Mo na dakong problema mga sukit tig paminaw. Ngano man kay kung ma-impeach gyud ang target ana nga removal from office plus perpetual disqualification from government service. Aron di kadagan sara kana flat-footed yun sila. Wanay kandidato mahigala si Duterte. Kesa may lang ilaing isa lang. Si Kuan, si Pulong, o di gani si Basti, medyo alganin yun. No? Si Sara ray ilang paglaom diha nga maoy makadagan sa 2028. Umawa Sara. Ha? Unsaon naman na. Muna ingos Panilo daw. Na gani Sara. Si Robin Padilla na lagi mong kandidato. Robin Padilla po. Tisal-tisal sa.
So sundan tani unya karong adlaw sundan sa nato unsaon mahigala pag unsa gyoy mahitabo ining budget nato karon. Rizal Day karon. Di gani maayo ni BBM ninyang pag pirma paghimong balaod ining budget daw sama ra nga gi-firing squad pagbalik si Rizal nining adlaw.